Katuog na nga nabusog oy. Oy. Busog na. What's up guys? May gabi na itong taran. Ngunay guys nga ako naplanuhan akong ipalitag isda guys atong pakanon. Ato ni pakanon guys yung isda ning iringa kay grabe ka arte. Nga maluoy man ta ganinang buntag gamay ra ikaon guys. Tara ang page guys ha. Guys. Oh na guys oh. Oh di guys siya mukaon guys oh. Oh no. Simot-simot lang niya. Oh. Kagagmay ra kay gikanan kaon. Kaon gud siya pero gamay guys. Pagkaon na niya guys, kalibang gud ni siya. What? Magkalibang ba? So mo ni nga ato gipalitan og isda guys. Sana all. Ato ipakaon niya. Sabi pa ta mo padayon guys pagpakaon sa iring ato sang i-shout out atong mga viewers no. Atong nag-comment sa atong last video guys no. Sa mga nag-last atong mga video atong i-shout out. Shout out kay Nilia TV Nilia Mix TV. Shout out mo Nilia. O ni Aileen Naga. Shout out. O ni Kalmadong Tamsi. Kalmadong Tambok. Shout out. O ni Jacob. Shout out mo. O ni Alan Buhol Vlog. Shout out mo bay. O ni Marita Rojo, shout out ni mo niya. Salamat sa inyong pirmi pagtanaw sa akong vlog no. Thank you. O labi na sad ni kuha no ni Gian Michael Morel no. So shout out ni mo dong. Salamat sa pirmi nimo pagtanaw sa akong vlog. Comment lang mo niya ning atong video para i-shout out mo sa sunod na ko nga upload guys. So di na nato patugayon guys. Ato na ni ipakita ninyo ang akong pagpakaon sa maong iring guys. Kanto na ko isda. O, daraming. Tao naming. Oh, patay. Oh no. O, da guys, o. Okay. Dito ra ka. Dire ra ka. Dire. Are ra. Dire, o. Luwag busog kayo. Dar ka, o. Daraw. Ayan guys, o. Ato may gani kay nakapalitag isda guys nga bratohon oh. Guys. Oh, iya ra bagi tangag kay ari mo na siya guys ubos. Dili ni siya ubos guys, ganahan jud sa mukaon ni hindi siya mukaon guys oh. Oh, kare nga iring guys, diri ra gini siya ra nagpuyo ni baya guys. Sana all. Yan tagiya lagi. Tuwa sa Australia. So ako nabinla na ni mo iring guys nga arte kay mukaon. Oh. Mga isdang kagmay guys. Tag 140 ang kilo ani. Ato lang ipalitan og tunga. So mo na itong isda na palit guys oh. Para ni kaunos iring. Ayan guys, tag 140 ang kilo ani. Ato ning pakanon og isda kay para looy matag di kakaon ni guys kay di kayo mo kaon sa page nga atong gihatag niya. So kanilang sang isda oh. La, habhab da oh. Kaon. So mo na guys oh. Kusog kay mo kaon. Shout out mo nanan oh. Nanan ang pangalan ni Iring guys. Guys oh, sugod nagkaon guys. Bale ang akong ipakaon ako estimate na gidaghanon guys. Kuan siguro 2 ka gramo ako sa bali. Igagmay mo kayong isda, ang 1/4 ako ra pong gikatunga ang 1/4. Kibali ano, ang 2 kilo akong gikatulo ka bahin guys. Og pamahaw, panihapon, paniudto karing page sa tuig pakaon paniudto guys. Kay di lang po natulon so og isda kay basin pulan po jag isda guys. Morning na page pod. Bahala gagmay ra siya kaon basta kay ang isda daghan niya makaon. So mo ni guys oh. Awa guys akong ihatag niya guys, wa na, naurot na. Tong itsa na ko guys, o tanawa, kurot. Kusog kay mo ka og isda ning iring nga guys. Ayan o. Yara guys.
Kako na itong daghang isda guys para mawaya kagutom. Oh no! Oh. Muna iri nga pagkaon isda. Di ba? Ciao na kayo so. Tara guys oh. Hapit kesan kurut guys, kusog kayo kusog kayo isda iri nga guys. Pero sa atong page, kare nga page guys, awa gyud gamay ra kay sa kaon. Oh no! Gamay ra sa kaon guys. Kani nga pagkaon. Kani nga pagkaon guys, mahal ba ni guys? Muna gibilin sa tagiya. Ipakaon mo ta pero wa gyud maurot pa. Kay gagmay ra giginanan, bukaon man siya kay gamay. Kay mo siguro guys kay mag-igit man gud siya. Igit siya sa kon guys, nag-igit sa mga kaninga page wa siguro siya kayon guys. Mag-igit po din iring guys no. Oh no! Di siya kayos pagkaon. Mau po siguro ng tao guys no. Di kayo na tong tiyan o mag-igit sa. Mau sa siguro mau ning iring nga. Mau ning iring guys o wag ni kayon siguro ani nga pagkaon guys. Kay nag-igit man. Oh no! So mo na ito isda la ito ipakaon mo sa. Oh. Atong gibutan na isda guys, tulo na lang kabog habilin. Ano? Oh, tulo na lang. Busog na siguro. Ginuktok ng iring nga. Kutda na. Kutda. Oh. Ilaw eh. Kutda na ng imong kan. Ayaw, kan eh, kay nugon kay na. Tanaw ra ba? Tanaw makay, tanaw nan. Birahinan. Busog na siguro guys. Daghan mo gipakaw na to nga. Kuan. Daghan mo na to gipakaw nga isda. Gago! Lamo-lamo lang niya guys katong gibutang na tulo na lang nabilin guys. Awa na igo na guys. Nabusog na nadako ng tiyan guys oh. Nabusog na. Oh. Imported ni nga rin guys. Ato lang ning taguano sa guys. Ugma na ni pakaon mo nato kay busog naman. Busog na. So wala to guys no. Wa ka ro sa tong hatag nga isda guys. Daghanan na sobrahan na siguro busog na siya. Ato na oh higda na guys oh. Guys. Oh, ligid-ligid daw. Hayang-hayang na guys, oh. Oh, di ba? Kayang-hayang na kay busog naman. Daghan na kaong isda, guys. Monis nanan. Sana all. Ang iring nga imported ni nga iring, guys. Oh. Imported na, guys. Kini iring imported ako ning iring guys. Laki lang way katli ng itlog ay nga. Okay guys, na dako kay itlog. Ay. Kung itlog guys, wagan ba ning iring guys? Oh no! Wagan ning iring. Ayan guys oh. So wala guys, ang iring na to nga sobra karte. Ano, tuog na. Busog na uno, tuog na. Tuog naman guys. No. Tuog na nga busog oy. Oy. Busog na. Ito guys no, thank you sa inyong panonood. Salamat. O bago pa lang ka sa akong channel, padaan lang ka sa akong channel guys. Subscribe akong YouTube channel tapos i-hit sa notification bells. Salamat guys. Thank you. Comment lang mo sa boss kaya ato i-shout out sa sunod na akong upload guys. Thank you. Salamat. Bye-bye.